Samtang ang mga sakop sa City Mobile Force Company o Special Weapons and Tactics sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagpahigayon og pagbansay-bansay pagpalambo sa katakos nila sa paggamit sa armas de fuego. Ano ang report? Sa usa ka firing range sa Barangay Agos naabtan namo kini mga sakop sa City Mobile Force Company ug SWAT sa Lapu-Lapu City Police Office. Gamit ang ilang mga armas, nagbansay-bansay sila sa paghupot sa ilang service firearms. Kini kinahanglan ilabi na nga sila ang mga frontliner sa mga alarma. Kada buwan di ay kini nila himuon aron mahinumduman kanunay ug mapalambo pa ang ilang katakos. Kinahanglan jud ang refresher kay usahay makalimot ang atong tao. So that's why gi-maintain namo ni aside from dry fire sa barracks. So napo gid may practical dire sa shooting range. Samtang gipadayag ni Senior Superintendent Lemuel Obon, City Director sa Lapu-Lapu City Police Office nga kinahanglan ang kahana sa mga pulis paggamit sa armas. Wa kini gitumong sa paghunos sa kinabuhi sa uban apan kung gikinahanglan maggamit sa kapulisan ang maong katakos batok sa mga kriminal. That's part of my program para I am sure that the people who will go with me or others during operations ma-avoid na itong accidents, ganyan, and then be sure that when you use that, the intended target will be the one to be hit, not the no collateral damage.